Oh, hi! So, niya na punta karon sa Garden Center. Garden Center diri sa Home Depot. May pag-abot namo sa akong giingon, continue sa ato ang video dinhi sa Rodan Jeanette channel. So, naog na mi diri sa Kinan. Kaya maadto mi dito sa store, sa tindahan diha sa Home Depot. So, makita nato na. Ay, kurog no. Ato ang kuan. Kaya mo maayo ito ang video naog ta. Naog ta diri sa Kinan. Mato ta dito. So kita nimo ang ato ang lugar. So dito sa Kinan parking lot mo ni area. So this is the Home Depot. So paingon ta. Nakaw ta kay masulod ta diha sa ato ang area diri sa Home Depot. So kung kini si Rodrigo nag-ingon nga God is good. So mulabay ta. Thank you sir. Thank you. So na ay second mulabay. So sa to ang try ko kana ni vlog. So Jeanette may mga tao sa mo ni diri sa store. Tani mo as exit. So welcome in his big store. So this is the store. So taking some video, documentary. So kinahanglan abot nimo kuha ka diri sa lingkuranan. So thank you. So ray na mga naman lit. Dako this is the biggest store Home Depot diri sa among area sa America, Bolingbrook. So tanan nga mga baligya diri, mga gamit sa balay, gamit sa kuan na dinhi. Hi, hello. Say hello to my YouTube channel. Hi, hello. So, mga tindira. So, nag-kuan vlog. So, look at this. Kita nimo dako kayo ng store. So inside, nasa sulod, inside sa Home Depot. So, taas si Jeanette. Ilakaw. Bye-bye, han. Bye-bye. So, wow. So, nahan ng tao diri na malit. Mudihas Pilipinas, Pastor GC, Pastor Maricel, si Matilma, si Tatay, Tarunoy, kumusta diha tay? So, mga tindira diri. So, sa Iligan, si Honey, Mami Rudy, belated happy birthday, Mami Rudy. Sa Ate Joy. Dolo ko diri sa asawa. So, diri tanan ang mga tinda. Ganahan man ni siya o kining mga laundry. So sulti. Unsa man ibot? Hi, so pasabot diri sa guys. Home Depot. So ibot pasabot. Unsa man ni Home Depot? Unsa man ni diri? Home supplies, anything. Nga kuan. Garden, house, anything. It's just like everything that you need for your house. Okay, mao gyud. Daghang kayo. So diri paborito ni niya nga baligya. Plants, Diri. anything. So plant. So we're going to pick some Summer flowers. So na diri. So hi. So diri ta sa ato ang kuan. Padayon ta sa unahan. Sa atong pag-vlog, katakasabaan na ni. So okay, walk me diri. It's a bigger store than his US. Hi sir. Okay. Say hello to the YouTube channel. Hello. So nasa YouTube channel. And wow, kuan kini diri taghan kay laang mga store. So look at this like as a home area. We're looking for a garden hose. Garden hose. Oh, they're looking for garden hose. So Is this okay. This one. They're looking for garden Is this hose good? guys. So sakto pa kani guys. So, This is good. 100 feet. 100 feet. Tanaw na to kung may insakto ba ni? 100 feet. Usa may forma niya. That's it. Just like sa Philippines. Yani. Iba ni siya dali makuan I don't know. sa winter. So, ganaw rin mi diri og kanang garden hose kay sige kaguba ang amoang hose ba. So, lisod kayo ang amoang hose kay sige kaguba. So, ngita mi. So, naay mga kita diri ng mga hose. So, alright, padayon ta, move. Kay ilaylay naman niya akong bukton per minute sumangani ni. So, dako ni sa kaayong store. Most of this is about home
home products, home like gardening. So you go also, maabot mo ka diri sa unahan na diri ang mga flowers, plants. You see that? The plants. Jasmine plant. So ngita mi sa Jasmine. jasmine flower kay paborito man na niya nga itanom. So dinhi sa Amerika na diri tanan kung suka labi na pa human winter. So pwede ka nga mukuan kay pa spring naman. So spring. Spring na gid ay. So March tapos piso. Oh, so daghan na kay diri mga tanom, ari ka diri, di ka mo palit. Diri pa tani palit sa tuang pier sa una? Ay. So diri tani palit, di ba? Yes. Oh, so kamo diha nakakita ni sa YouTube. Kung maka-ari mo diri sa suburb area sa Amerika, wani diri ang kinabuhi. Oh. So pili-pili lang ta o ganang kita nato. Ay, kumusta? Pilipina ka? Pilipina ka ba? Yeah. Hello. Si ngalan? Si ngalan si Maria. Maria. Si Rodrigo po. Oh, si hello sa YouTube namin na ba? Magkilala sa Maria. Thank you. Thank you, Maria. So, this is a YouTube channel. She's Spanish. I thought kay magkuog kaingon ko og Pilipina, Bisaya pa ko. Spanish man ito si Maria. Ay, nako. Si Pieta. So, kamo, diha. So, ganda sa to ang nga padayon, nga vlog. So, okay. Padool ta diri sa area. Wait lang. Yan mo bitay ang mga tanom diri. Nga imo ang makita. Pero mao ni siya ang kasagaran ni diri. So, ngita ka. Medyo bugat-bugat na ako ang kuan. Ako ang bukton, laylay na. Gilaylaya na kay. For some garden. Gawas mi. Wala pa. Gawas mi. Ay, niya pa. Pero sa gawas gyud tani na sila daghan kay kuan. So, this is one my favorite flowers, orchids. Daghan diri pwede ka nga mupalitan. Anyway, kini mo ni siya diri ang mga seeds. So if you see here na mga palit ka mga seeds, palit ka na daghan kayo mga seeds diri kanang mga palit ka nga imong kuha na siya. Tawag na itanom nimo like this kind of seeds. Cucumber pareha na yan. So daghan nga mga organic yan. So nadiritanan ang ipakita na ako, ituyok na ko ang store, perting dako ana siya. All home products. So paingon na siya dito sa anak nimo dito, kita nimo paingon dito sa likod, na dito ang likod, ana. One of the biggest store dinhi sa home sa area dinhi sa among area sa US. Doon isa sa among balay. Mga 5 minuto. Okay, I need to move. 5 minutes to move. Hi guys. So, grabe pasa kain niya nilakaw. Diri na lang kumo tuyok-tuyok. Kita diri sa view. Kita nimo kung ituyok nimo kung saan siya kadako kayo. Makari mo diri sa kuwan. Kung if you need something, dinhi kinahanglan nimo. Ari na ka sa Home Depot. Natanan diri from the light bulbs, from tanan. So kita nimo light kayo. So ingani diri ni. So diri sa mong area complete tanan ang mga baligya nga na diri. Ang imo na lang kwarta may kulang. Kay mahal mo po ni. Kaya kapod ni siya kanang na ang imong nga barato nga napalit nimo. So pero naa diri tanan. Like example, kung tan-aw ka, this one, imo ni siyang tanawon, it's $59.97. So means kani siya na light is 2,000 kapit.
no? So kung sa piso na siya, o kung makita nimo pinidiri nga mga lights kana kita nimo $19. So yun ana ang kinini ang kinabuhi diri no. So diri sa Amerika everything naa nangimo lang palit ka. Oh wow, wapo ni siya nga lights, kita nimo na siya. Kita nimo siya nga lights is how much the price? $69. Kita nimo. So $69. So expensive. So mahal, mahal siya. So nadiri tanan like the bulb. Okay, gawas ta. Mo gawas ta. Ito dito sa taas. Excuse me. So gawas ta. Marita diri. Oh. So kumaan ka diri lahi na po diri daghan mo mga paligya. So okay, the store daghan kay paligya. So okay. I need to find my wife. I need to find her. Where is she? So I need to find her. Where is she? Okay. So it's a big store, guys. It's a big store. Oh, cannot find her. Asa naman siya? Oh, diri siguro. Mangita ta. Dinhi tao na ko. Si Mrs. Oh. Right down here. Okay. Ay, sorry. So, tao na ko siya. 11 minutes. So, ang atong video tuyok ta. It's a big, huge store. If you go here, see that it's still big, huge, really. So, this Home Depot. So, hindi na ako makita. Asawa. Asa naman siya. So kinahanglan mo ari ko de. Oy! Right there. She's there. She's there. It's far. As you can see, it's far right there. Basta dito. So ato na to kay masuko ko niya sa banta. Nako. Sa banta sa tong misis. Nako, sao na lang. So arita diri, kaya mo ta. So, vlog sa kanaya ang gipamalit diri. Hi, ko. Oh. Unsa man imong gipalit? Oh, sulti diri sa YouTube unsa imong gipalit? Nakita na siya, oh. I'm looking for some button. Bottle tissue ya nakita. Okay, guys. To look for a garden hose. Oh, tanawa ang price diri, guys. Look at the price, guys. Pila man ang price na napalit. Kita. Ano ang price? Oh. $15. So ang price ani na diri o kana lang ya kana mga tissue ipalit diha sa para diri sa balay is $14.97. $14.97. So ingon ana ka ang price diha. So ang price diha. So kung makita nimo ang price diha. So okay. Mo na ya ang kan kay babae ang gina ako, hilig ko sa mga saan kita din? Sports, no? So, money ang usa sa mga big, as I said, big store right there. Big store. So, matuyok ta. We have to look for some garden hose. Garden hose. Oh, di ba? Nakakuha na mga ito? Nakita mo Is dito? that what you wanted? You have to pick. Okay na po. Pero paingon ta dito, guys. Dito sa ako mo dalon dito sa hardware area. May na dito daghan. Ato ta dito. Ay ko dirihan. So maari ta diri sa unahan, tan-aw ta unsay mga kuan nila diri sa hardware. Okay. Wow, diri. So diri nga parts, diri mo kita ang mga daghang mga magagamit. So this one, this is like, oh my goodness, if you see that, this all the use for everydays. And if you look at in their side, you see this one, this is really nice. How much this? 129. One of this is $129. So here in Home Depot, everything is here. So this is a hardware
equipment that if you can use right, you see all of this. So I try to walk right here in order as to know pa mahibawa na to unsa pa ang naa sa sulod diri. But this is a huge store, kanda ko ano yung store. So murag sa ato ari sa Pilipinas, murag city hardware, murag natay nga ana, but yeah, mura na siya. But you see, if you can see, this is all for the windows. And if you walk, so get inside already. This part before I run out. So it's still really huge. So this is one floor ano siya nga area, pero pwedeng dakuha. So mga kaigsunan o kamo diha Pilipinas na adun ang imo na lang kulang lagi mag-ingon kung malit ka kwarta na lang kulang kwarta. So tanawa po gud ni kini nga mga equipments like makita nimo na. So ang price $9.97. So i-convert mo na sa piso. So medyo affordable na po siya kayo kung I think. So kung makuha nimo, so samtang nasulod ka diri basta diri ang mga gloves o ban pa. Ay ako. So tanaw na to ning mga motor like this one. See? This is for engine like this one para sa tubig. Price is $229. So naa sa diha tanan nga imong makita mga gamit ano siya kani sa siya. Galon for motors and water. You see this one, oh goodness, this is a huge thing. So how much is this?